Maing buntag sa ako si Angelito Palgan, akong palayaw balibibot. Nag-umpisa mi sa ministry rin dapita bali August 23 sa 13. Kanya umpisa mi diri nga ang gigamit sa Ginoo diri isa ka igsuon namo nga nitibo iyang gisiran og pulong sa Ginoo ang iya hapod nga bali auntie niya hasta ang iyang angkol moto nga hingdako ang ministry diri kanya mi-coordinate siya sa amo ang host pastor dito dapit sa Kalamansig nga naimidawat sa Ginoo diri dapita unya gi follow up gi survey moto nga midawat sila diri nga tindugan og simbahan. Ya mao to nga ning anhi mi diri may umpisa mi og simba anang Agosto 13. Mao to'y umpisa na mo nga simba diri nga ginatawag nga regular nga simba. Unya mao to nagapadayon ang simba. Ya mao na ni nga napatindog ang simbahan. Ya uban sa tabang sa Ginoo nagapadayon mi diri. Unya ang ministry diri bali wala ni siya gina kuan nga isa lang ka tribo ang amo ang tumong kundili tanang tribo diri dapit sa Palimbang tumong namo nga madala namo kang Kristo. Ya salamat pud sa Ginoo nga nagapadayon ang ministry diri bali nag-anam-anam no og kuan ang mga tawo bali nagkaduol wala pa man sila ingon nga may uban sa pagsimba sa mga diri pero ang ilahang pag kuan ipag-ila pud diri nga simbahan ilang giila nga simbahan sa Ginoo. Unya ang amo apong kuandre ang mo apong mga pangandoy diya sa Ginoo nga dili lang kami diri ang musimba sa Ginoo kundi ang tanang mga tao diri sa Palimbang musimba pod diya sa Ginoo. Bisan unsa nga tribo among gipangayo sa Ginoo nga hatagan sila og kahigayunan nga musimba o mutuo mga lagad sa Ginoo nga aron ang kaning tuyo sa Ginoo o ang iyang purpose nga ang mga tao iyang dalon sa dapit nga iyang papuy-an nga walay katapusan amo pud siya nga mapahibalo unya sa diha nga amo siya mapahibalo og mutuo siya amo apong gina follow up. Ya salamat pud sa kuandring dapita kapitan nga wala siya pagsupak. First time namo nga kuandre dili Mikaela ni Kapitan Joseph giduol namo wala siya pagsupak sa pagsulod sa simbahan diri ang iyang istorya nga wala siya problema kung pulong sa Ginoo ang mosulod sa iyang barangay. Open siya nga mudawat basta kay ang Ginoo kauban. Nya mo to wala na may kahadlok diri nga misulod ani nga dapit nga kay ang Ginoo nag-uban sa mga tao nga mosulod diri. Ya nagatuo pud ko nga kani nga barangay ang Ginoo magapanalipod. Kanya ang Ginoo pod magapangluwas og mga tao ning dapita sa barangay. Ya dili lang diri nga barangay kundi sa tanang barangay nga nasakop sa Palimbang uban sa tabang sa Ginoo pinaagi sa iyang mga alagad nga magkayusa ning dapit sa Palimbang. Nagatuo ko nga ang mga tao ning dapit sa Palimbang mga lagad sa Ginoo mutuo sa Ginoo ug sa diha nga paagi ang Palimbang mouswag. Kanya magmalampuson ang naa sa panggobyerno, kanya magmalampuson ang naa sa mga private nga mga sektor. Kanya ang ako ang mga pangandoy da sa Ginoo nga ang tanan nga mga opisyal pod sa barangay, opisyal sa lungsod nga moila sila sa Ginoo o ilahang simbahon ang Ginoo kung asa man sila nga simbahan ang ako mga paghangyo da sa Ginoo nga sila mosulod kay ang Ginoo wala siya nagapili og isa ka simbahan kundi sa tanang simbahan nga siya ang mapataas ang Ginoo malipay bisan unsa ang ngalan sa simbahan basta kay ang Ginoo lang ang pagasimbahon ang Ginoo muhatag og kasiguruhan niya ng mga tao. Ya, salamat kaayo pod sa nagapasiugdaan ning tulumanon nga magapadayon po ning ministry
nga daghan pong mga tawo nga muduol sa Ginoo. Nya salamat ani nga ministry nga ang Ginoo gyud magapadayon sa pagpanalangin. Nya ako ang mapag-ampo pod nga ang nagamugna nini nga ministry panalanginan sa Ginoo nya nga kung asa man siya nga dapit adto muadto aron sa pagdala sa mensahe sa Ginoo, ako mapaghangyo nga tabunan siya sa gahom sa Ginoo ug magmalampuson ang tanan niyang bagahimuon. Ya, salamat ug mayong adlaw sa tanan.